Sirach 11. Kung maalam ang usa ka tawo nga kabus, aduna siya'y katarungan sa pagpasigarbo ug isipon siya nga usa kadakong tawo. Ayaw pagdayga ang usa ka tawo tungod sa iyang maayong panagway. Sa laing bahin, ayaw tamaya ang usa ka tawo nga dili maayong panagway. Kung itandi sa kadaghanang mulupad nga mga mananap, ang usa ka liguan, gamay ra gayud kaayo apan ang dugos nga hinimo niini mao ang labing tamis sa mga makaon. Ayaw pagbinuangi ang usa ka tawo nga nagkalisod-lisod ug nagkagidlay na sa iyang pamisti. Ang Ginoo naghimo og katingalahan nga mga butang nga wala gayud himatngoni sa mga tawo. Daghan ang mga hari nga misangko sa pagyaka sa yuta samtang ang ilang mga korona gisulob sa mga tawo nga wala gayud igdungog kaniadto. Daghan ang mga pangulo nga nag-antos sa kaulawan. Daghan ang bantugan nga mga tawo nga nahulog ngadto sa gahom sa uban. Sa dili ka pa mosugod pagpanaway, pagpakigsayod pag-ayo ug hunahunaag maayo kanang butanga. Ayaw pagsagbat samtang nagsulti pa ang usa ka tawo. Pamatia unsa ang iyang isulti sa dili ka pa motubag. Ayaw pagpakiglalis may tungod sa usa ka butang nga wala kay labot. Ayaw pag-apil diha sa mga hukom nga gihimo sa mga makasasala. Anak, ayaw pagpalabi pagsalmot sa daghang mga butang. Kung musulay ka pagbuhat sa hilabihan kadaghan nga mga butang, mag-antos ikaw tungod niini. Dili ikaw makahimo pagtapos sa imong buhat o makahimo ikaw pagbiya niini. Adunay mga tawo nga hilabihan gayong nakapaningkamot apan nagpabilin nga walay nahot. Sa laing bahin may tawo nga tingali pobre kaayo ug dili siya makahimo sa iyang katungdanan. Tingali hinay siya ug nagkinahanglan og panabang apan ang Ginoo nahimuot kaniya ug nagluwas kaniya gikan sa iyang lisod nga pagkabutang. Sa nakabangona siya pag-usab, ang tanan nahibulong. Ang tanan nagikan sa Ginoo, ang kalampusan ug ang kapakyasan, ang kakabus ug ang kadato, ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang kaalam, ang pagpanabot, ang kahibalo mahitungod sa balaod, ang gugma ug ang pagbuhat sa maayo kining tanan gikan sa Ginoo. Ang sayop ug ang kangit-ngit nag-uban sa mga makasasala gikan sa sinugdan ug dili sila nga nagpahimulos sa daotang kabubuton maghupot niini hangtod sa ilang pagkatigulang. Ang mga gasa sa Ginoo ngadto sa mga tawo nga Diosnon maoy mga gasa nga mulungtad. Kung mahimuot siya kanimo, kanunay kang magmalampuson. Ang usa ka tawo mahimo nga madato pinaagi sa pagbudlay, pag-ayo, ug sa paghikaw sa iyang kaugalingon sa mga kalipay sa kinabuhi. Apan unsa may iyang makuha gikan niini? Moingon siya sa iyang kaugalingon. Karon, makapahulay na gyud ako ug makapahimulos sa akong hinaguan. Apan wala siya masayod anos siya mamatay ug mahabilin ang iyang bahandi ngadto sa uban. Lahutay ang imong buluhaton ug ayaw kining biyae. Pasagdi nga matigulang ikaw diha sa imong buhat. Ayaw kasina sa nahimo sa mga makasasala. Pabilin lamang diha sa imong kaugalingong buluhaton ug salig sa Ginoo. Sayon kaayo alang sa Ginoo ang paghimog dato sa usa ka pobre, sa usa lamang ka pagpamilok.
Ang mga tao nga Dios nun makadawat sa panalangin sa Ginoo, isip ilang ganti ug ihatag kini kanila sa binsan unsang higayon. Ayaw kabalaka unsa ang imong kinahanglan o unsa ang kalampusan nga moabot kanimo. Sa laing bahin ayaw paghuna-una nga anaa na kanimo ang tanan nga imong gikinahanglan o nga walay mahitabo nga daotan kanimo sa umaabot. Kung maayog lakaw ang tanan, ang mga tao dili maghuna-una mahitungod sa lisod nga mga panahon. Apan kung daotan ang mga mahitabo, malimot na sila mahitungod sa kahamugaway. Sayon alang sa Ginoo ang pagganti o pagsilot sa usa ka tawo sa adlaw sa iyang kamatayon. Niadtong panahona ang iyang binuhatan mahimong dayag aron makita sa tanan. Ang tanan ni iyang kalipay mahimong mapapas niadtong usa ka gutlo sa kaalaot. Busa ayaw paghuna-unaa nga ang kinabuhi sa usa ka tawo malipayon hangtod matapos kini, kay ang tanang kamatuoran mahitungod kaniya nahibaluan sa panahon sa iyang kamatayon. Pagmatngon sa matang sa tawo nga imong dapiton ngadto sa inyo ha, tungod kay ang mga abtik nga mga tawo makatunto kanimo sa daghang paagi. Ang usa ka tawo nga mapahitas-on may usa ka paon nga magdani kanimo ngadto sa peligro sama sa usa ka espiya nga naniid sa imong mga kahuyang. Iyang himuon nga ang maayo mugula nga daotan ug mangita siyag kasaypanan diha sa labing hamili nga mga buhat. Ang usa ka aligato makasunog sa usa ka pundok nga uling ug ang usa ka makasasala naghulat lamang og higayon sa paggamit sa kusog. Pagbantay niining mga tawhana ug sa ilang daotan nga mga laraw, sila maoy magdala kanimo kadaot nga magpabilin sa hangtod. Kung magdala kag laing tawo ngadto sa inyo, makagubot lamang kini bisan gani tali kanimo o sa imong kaugalingong pamilya.